Mayong gabi sa tanan, nakita sa ikaupat nga Domingo sa Kwaresma sa Kapitulo 9 sa sinulat ni Juan, Ebanghelyo ni Juan, versikulo 1 hangtod sa 41. A blind man sees the light, our eyes open, we will live with Jesus. Remember sa ato ang Ebanghelyo ato niagi, mao ang enkwentro sa Samaritanhon nga babae o ni Jesus. Kini kabahin sa parte sa lakat ni Jesus ngadto sa Jerusalem. Ngani kaning ato nga ebanghelyo karon kabahin kani sa kapitulo 9 nga siya na diha sa templo nag sangyaw o nangambal o nag-ayo sa mga masikuton. Mao kani usa ka account diha sa ebanghelyo nga nakita nato nga usa ka buta iyang giayo. Si Jesus tinuod gyud nga siya ang light of the world, ang kahayag sa kalibutan, o ang mga Parisiyo mao ang mga buta. Buta sila, dili sila kakita sa kahayag sa kalibutan. Busa aghaton mo kamo sa pagpamalandong ni ining ato ang Bible study karon. Pinagi sa pagampo sa dili pa kita magpadayon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, o Ginoong langit mong Amahan, dili gayud kapungan ang amo ang kahikag diha sa pagsangyaw sa mayong balita. Ngani gihudga kami sa makuyaw, mangilngig, makahadlok, makabalaka nining hulga sa COVID-19. Makita nato og Ginoo nga sa tibok kalibutan ning kaylap na gayud kini. Apan og Ginoo gihulga man ang tanan. Dili gid siguro mahimo nga hulgaon usab ang mayong balita nga mo isangyaw kanimo sa imuhang mga katawhan. Musa panalangin kani mo ang Bible study karon. Naunta imong ihatag sa igo nga pagpamlandong namo kaya ang kaalam gikan bagay kanimo. Naunta og Ginoo may sabay kami sa imong plano kung saan kani pagpasabot diha sa imong mga katawhan. Dili gyud pud kani mahimo kung dili pinagi sa imong Espiritu Santo na ihatag kanamo karon na kami nga nagtuon kanimo kung sa bagay ang imong pasabot na kani o Ginoo amo ang ipanalanginan kung ta ihatag kanamo naon sa gyud mga prinsipyo sa kinabuhi angay namo hinuktukan o angay namo pagbuhaton. Labi na o Ginoo kaning panahon karon sa among kahadlok, kabalaka, sa amo ang pagdipuyon, sa amo ang mga paglantaw diya sa unahan nga maunta kani tanan Ginoo pinaagi sa imong pagpangalian pakampo na mo paghangyo na mo nga unta mahuman na kini tanan kaning tanan ang pangayo o Ginoo pinaagi kang Blessed Mary ang among inahan nga kanunay gatultol kanamo labi na ining panahon sa pagampo mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos ang nakanimo bulahan may ikaw sa babae nga tanan. Ug bulahan mo sa ang bunga sa tiyan mo ng Jesus. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. So ato ang pagtanawon ang Ebanghelyo, no? Diha kang Juan, Kapitulo 9. Diha sa unang verses 1 hangtod sa 5. Ang pagkabutan mo, before the evil that exists in the world. No? Kung sa'yo sabutan na. Nga makita ninyo sa basahon, no? Nga nangutana ang mga katawhan, Rabay, kanini ang tawhana? Buta magyud ni sa sinugdanan pa sa iyang kinabuhi. Kinsa may ato ang ngayan nga basulon ini.
siya mismo o ang iyang inahan. So, kung tanaw nimo sa unang ilahang mga pagtuo nga kana kuno mga physical defects, kana kuno mga sa ito ini mga kanang kasakitan, no? Punishment kuno sa Ginoo. Ambot lang karon sa COVID-19. Grabe man yun ang pagkailap sa sakit, mangilngig, makahadlo. Punishment man yun sa Ginoo, no? And then sa una mo panahon ang sala, ila nang gi-associate nga kung dipiktado gani mong kalawasan kana gipanis ka kay ikaw magkasasala, no? Kung panalitan magsakit gani ka o grabe ang sakit nimo o dili magani grabe kana gipanis ka sa Ginoo. Kung naagi mahitabo sa imong pamilya, labi na mamatay ang bana, mamatay ang asawa, unay kamatayon, kataladman, diha sa sulod sa pamilya, ilang pagtuo na makasasala ang mga katawanan. Ngani, madalag hapon na ka ng mga atong pagtuo, atong mga ekspresyon nato o atong pagsaway, even ang mga pamalandong, ato gyapong mahisgutan, even atong mga anak. O muna, kay maldito ka kayo, gipanis ka na Ginoo na, tas magkalagi. O muna, kay gapanapaw magka, o muna na nabtan sa imuhang ginabuhi, mo na. Kay di makamutabang sa imong ginikanan, mo na. Mo na. Bago mo mahibalo sa panahon sa Pariseo, ang mga pare, mo na ilahang ginatudlo o ilang gibutang diya sa konsensya sa mga katawanan para ilahan nilang mapahimoslan, no? But wala kang magtuo nga kung panahon na kana diya po itong ibuhat. But makita lang nimo nga without any teaching siguro, wala man ginagitudlo sa simbahan. So, unknowingly, sa ato ang mga kananaang informal nga pagtuo, informal na to nga ato ang pagnahuna o pamalandong. Muna ang nahitabo mo o ginaday sa una, ginabuhat na nila sa una. So, muna siya sa verse 1 to 5, nagpasabot nga, dili man ang physical defects nimo or ang sakit. Wala magpasabot nga gipanis tas Ginoo. So, ang ngayon ginato na pamalandong, no? Even si Jesus, iyang gitubag niya. Inan niya nga. Dili. Kinagutan naman ang tao nga, kaysa may salaan ang anak ba o ang ginikanan, no? Ingon si Jesus, dili. Wala ka na gitudlo nga mao ka na kasalanan. When pa si Jesus, siya mismo iyang gitabangan niya disipulo sa pagkorek ng anak, no? Nga dili iyang anak o dili gani ang ginikanan mo'y sad-an ni anak. So, mo na siya ang atong mga tanaw nato nga pamalandong, no? Labi na kani Kwaresma o kani atong kataladman o kani ato ang ginahambin karon o ginantos karon nga kuyaw sa sakit nga COVID-19. No, how about sa verse 6 to 7? The sign of one sent by God. Di ba? Ang pag-ayo sa usa ka masakiton, labi na panahon ni Jesus. Labihan na kanabitong dako nga milagro kana, no? Sukad pa sa batanon pa siya, bata pa siya, inborn mga na iya pagbuta, paghuman na nagpuha og lapok si Jesus, iyang gitawalan siyang laway o iyang masa siya kamot o iya na yung plaster o gamay nga may mga bata na magbuhat na nagagmay nga cake gamay, no, ngalingit i-plaster na siyang mata. Pag human ingon siya nga adto ka dito sa silong, dito sa kananaang pagkuan ito, pangwaswas sa imong kamot. Katunggalan sa naitubod dito.
o unsay sabot ka ng sino mo na ang pagpinadala, pinadala or send, the one that is being sent, no? So meaning ang pag-ayo sa usa ka buta gikan pa sa pagkabata, dako kay na siya nga sinyalis nga ang nag-ayo mao gyud ang Ginoo, no? Siya mo'y pinadala sa ato ang Ginoo, pinadala siya, no? Pinaagi sa pag-ayo sa kanang buta, no? Yun siya nga pagdali na kita, kinahanglan nga mag-ayo na kita mintas sa karon nga adlawan pa, kay kung mga magabi na wala na panahon. Kung may sabutan na ni Jesus diha sa kanang account diha sa verse 6 to 7. Siya nga mintas na hinto nga naapa ko, no? Naapa ko. Mintras tanto nga wala pa ang akong kamatayon, wala pa diha ang ako ang pag passion, death, and resurrection, labi na sa akong kamatayon nga ako galuwas atong mahinusulon katong nagbasol, no? Katong binunyagan ni Juan sa tubig. Mintras tanto nga naapa ko, naapay panahon nga maghinusol kita, labi na karon sa Kwaresma, mag-ampo kita, mag-puasa, kung mag-ayos ato ang isikataw. Mintras tanto nga napay panahon, no? Mintras tanto wala pa mabot ang atong Ginoo pag-usap, napay panahon ang atong kaluwasan. Mo'y buto-sabot niya. No? How about sa verse 8 to 13? Atong tan-awon ang reaksyon, no? Sa iyang mga neighbors, no? Unsay reaksyon sa iyang mga neighbors, no? Unsay gaduda sila kay usay mga atong mga silingan, usay familiarity ba, breeds contempt, no? Na magunta kanunay magkita sa atong mga silingan. So buta man na siya nganong how come nga naayon na siya nga buta man wa man na siya wala, no? So dili sila satisfied sa ilang nakita o pangutana. Ipangutana pa nila ang ilang silingan nga buta. O, yung sa makapag-ayo, gi-relate niya, no? Relate niya tagsa-tagsa unsay gibuhat niya ni Jesus. Isa may nag-ayo nimo, kuan na to. Kana na usa man to ka tawo. Ang ngalan niya si Jesus, no? So, unsay gibuhat sa mga silingan? Usay ang silingan. Delikado ba usay ang silingan kay padala ta sa bari captain inyo dili sa kasabot sa ato, no? Or ipadala ta sa pare, tuod man, ipadala siya sa pare. Kung yung padala dito, padala na mo ni pare. Itugyan na mo, na sa kabuta ko na ayo. Tanawa ko ni, susiha ko ni pader. Sa ba ni? No? Parisio. Unsay reaksyon sa parisio sa 14 ngadto sa 17, no? Mo nga po na yang kuan, kana ang reaksyon ba? Delikado. Nga naman, nag-ayo si Jesus panahon sa Sabat. Sa panahon sa tigpapahulay. Isa kisa na tawhana nga nag-ayo sa imo nga panahon sa tigpahulay. Katong tao nga nagbuhat og mga ana, bisan to nag-ayo siya, maayo man ang pag-ayo sa ubang isikatawo, dili gyud na pwede, no? Wala nga na dili na siya kana ang tinuod nga kana ang Diyos nun nga pagkatao. Kay nilapas siya sa sugo sa kanang Sabat or kanang tigpapahulay. So ngani man gisaysay na pod, ibalik na pod giun sa makapag-ayo, giun sa maka-support and so on. Mo gihapon ang ilahang nadunggan gikan sa usa ka tawo. Unsay nahitabo, no? Kanana ang mga parisyo wala magdi sila mo tuo. Wala gyud sila mo tuo. Ngani ilang ginganlan nga wala ka magdamgo, wala ka mamakak, magani ka. Kuan isa nga nan bisag unsaon pa ninyo og kuan sa ako, sa una ang ako lang namatigdan, sa una buta ko karon nakakita nako, no? Basta wala ko kay balo,
I don't know. I don't know about that man. Basta, ang iya lang gibuhat sa ako, buta ko sa una, karon nakakita nako. Daw be, nag-closing statement ng Pariseo. Daw be, unsa maging istorya atong tawhana kung ikaw karon pangutan-on na mo pag-usab. Ako pagtuo, samot na yun nasuko ng Pariseo. Ako pagtuo, propeta man siguro to siya. Samot og gasuko ang Pariseo, no? Sa verse 35 at 24, no? 18 to 23 day. Unsa reaction sa parents, no? Ganong na-involve ang parents kay ngano man dili magyud kontento gyud ang Pariseo, no? Tanawan nimo ang pagka-blind, kanang bitong pagka pagkabuta gyud sa Pariseo, no? Klaro naman ito na milagro gyud, dili gyud nila ang kunon si Jesus. Una pa nga dili gyud nila ang kunon si Jesus, daghan ilahang buhaton nga madiscredit, no, mabaliwala tong ginabuhat ni Jesus nga sign nga siya ang Misaya, siya ang Ginoo, siya ang pinadala sa atong Ginoong amahan, no, iyang amahan o ato ang God Father para pagluwas ka nato apan dili gyud sila mutuo, no, tuod man niya nila sa ginikanan mo gihapon gisaysay ug tinuod ba gyud hanggang tapos ang sulti sa ginikanan, no, to cut the story short, taas kayo mo ni ang ebanghelyo gikan gyud sa 1 kanang verse 1 hangtod sa 41 taas, no. So mo gyapon gistorya nga kanana ang buta man siya sa sinugdanan pagyud buta apan karon siya nakakita. Kung pangutanon minimo karon o tinuod ba nga giayo siya sa tao na kuan yan, na-meet niya dito sa templo. Abi nimo unsay gitubag sa iyang ginikanan? Kaya ang ginikanan po niya, usa man pud ka faithful kayo na Pariseo o Hudiyo. Nga mahadlok ni taon, no? Ang pobre may mahadlok taon nga dili na sila membro sila simbahan kay gihadlok na sila kung dili mo mutug ang tinuod, outcast na mo sa ato simbahan mo, ano mo ilabot sa ato simbahan na dako gyud yung influence ang ato ang simbahan sa una o membro ka sa simbahan, no? Kaya ang pribilehyo ang simbahan o ang estado halos magkaparehas na ang gobyerno o ang simbahan pare-pareha na basin og na ato pangayoon nila o sa ilahang gikinahanglan sa ilahang tuglingon na di na nila makuha, labi na dili na sila membro simbahan. So, tinuod man, nakapangitang rason ang ginikanan. Kanana ay lang may pangutan, kanana ang sir, di lang ni mo, or father, or kung sabay ilahang master, ilang tawag sa Pariseo, Parisis, no? Siya ilang pangutan, anyway, dako naman na siya. He is old enough. Ang butang na ayo, he is old enough. Pwede na niya marasonan siya ang kaugalingon. Kaya mo siya siya ang kaugalingon. Sino yung mga rasonan na? So, wala yun na itabo. Wala yun na himo ang mga Pariseo sa pagpangutana sa ilahang ginikanan, no? Bisa nga, enough na ang ilang answer kay makahibalon na siya. Karena ang he is old enough nga mag-answer niya. No? So, sa verse 24 to 34, the final judgment of the Pharisees. Unsa may final judgment sa Pharisees, no? So, wag sila nahimo. Pangutanan nila ang katong buta o unsa may kanana ang sana kuan ni Jesus. Unsa man siya kana kuan ba to dautan ba siya nga tawo? Makasasala ba to siya kay nanambal man sa Sabat, wala man magtuman sa balaod sa Sabat. Ingon taon ang buta, balik sa iyang istorya. Really, I don't know kung kinsa siya. Basta sa una buta ko, karon siya na ang dili na ko buta ko sa dili na ko sa buta, karon
makakita nako. No? What matters most sa ako is nakakita nako. No? Murag isamukan na ang buta. Isamukan na yun ang buta. Pero ayaw lang yung pag-istorya pa sila. Masuko ang mga Pharisees niya. So, yun siya, basta, karon ako nakakita. No? I-highlight yun niya. Sa una, buta ko. Basta karon ako nakakita. Dako ay na siya pagtulunan kung atong paghinuktukan kung maayo. Dako ay na pagtulunan sa ato ang kinabuhi. No? Ato na siyang ma-highlight o niya taod-taod. No? In verse 39 to 41, kung sa may ihang closing statement, no? Atong in verse 35 to 38, the final attitude of the blind man, no? So wala may naitabo sa Pariseo, wala may na kita yun lang sa ilang makuha sa buta nga nakakita na. So gipalakaw nila. So, iyang natagbo na po si Jesus, no? Kana na iyon Jesus, do you believe in the Son of Man? Siya nga, yes Lord, I believe. Ako man ang Son of Man. Ako man ang Messiah. Ako man ang Ginoo. Iyon siya nga, now Lord, I believe. So, from that time on, siya nahimo disipulo, sumusunod ni Kristo. No? So, sa verse 39 to 41, reflection mo, those who don't see may see, but those who see may become blind. So, sa ibot sa butan na, no? Nga ni mo na ang tubag sa Ginoo sa mga Pariseo. Igon gani ang Pariseo. Sa ato pud kami, blind ay kami. Sumotoy tubag ni Jesus. Katong nakakita, naipurhan nga dili na sila makakita o mahimo silang buta. But katong wala makakita sila. No? So may pasabutan na. Ang Pariseo man yun, di ba nakita nimo sa verse 1 pa lang hantod sa 38. Kana na ang gapang imbestigar ang Pariseo, gikan pa sa neighbors, gikan pa sa parents, no? Grabe ang ilahang pagkanang gikan sa buta sa iyang neighbors, no? Sa Pariseo, gipatawag ang buta sa Pariseo hangtod dito sa iyang parents, then balik na pud sa buta. Kung sa mga klase nga buta, kasi maday buta. Basin ang Pariseo, buta. Ano man, di man sila kakita. Nga klaro magiging kayo ang ebidensya nga buta, gikan sa pagkabata. Oh, nakakita na. So muna ang sulti sa Ginoo nga, katong ingon nila nga nakakita sila, sigurado gyud sila mabuta. Puro katong nagistorya nga, dili sila kakita karon. Basin sila magakita pa. So kinsa man ang wala kakita. Ang mga Pariseo wala kakita, mao ang mga buta. O katapusan pa yun siya nga, katong ingon siya nga, kamo kay nakakita man mo unsa may nahitabo ninyo, nagilty man mo, no? O nagilty sila kay nakakita man sila o wala sila motuo. Nakakita sila sa buhat sa Ginoo, sa buhat ni Kristo, o wala sila motuo, so sila day ang mga buta. So sa atong pagpamalandong karon, atong paghinuktukan og maayo, ang maayong buhat sa Ginoo, labi na sa panahon sa Kwaresma, dili nato makita, dili nato tan-awon, no? Ang atong mga butang nga ato ang puno sa ato ang pagduda, puno sa ato ang kaugalingon nato nga panghunahuna, sa atong kaugalingon nga siguro sa ato ang mga naibawan sa gawas, atong dadon diha sa ato ang mga reasons, no, sa ato ang pamuyo. Dili natutuwaan
ug saligan ang buhat sa Ginoo. Ngani lisod kaayo, labi ng panahon sa ato ang kalisod. Panahon nining ato ang sa ilang pag-istorya pa nga panahon kuno sa pagsulay, gisulayan kuno ang ato ang kita, sulayan kuno ta sa Ginoo. Sakit kayo og sulayan ta, no? Pareha kuno sa gold nga sulayan nga pure ba yun kuno, kinahanglan og initon og mayo, ipabukal pa yun o kwaon tong mga labit-labit o katong mga impurities niya. Ba't nailabaw pa nga pamalandong? Ang Ginoo dili man siguro nga ana ang pagsulay yun kanato. Kaya ang tao maayo magayon. Dili po nato mahimo nga yun ana na lang yun ang atong pagtuo sa tanan kay daghan baya kanato nga binunyagan po nagtuo kang Kristo nga nagayom-ayom na mangyudta sa ato ang pagtuo kay wala man nagtudlo kanato. Insa may nagtudlo o nagtultol kanato, wala man yun mga laigo, wala man nagyo ato ang kaugalingong pagtuo, abot asa nato ikuha. May gani na Ginoo nagiya kanato. Pareha bitaw sa pag-eskwela nato sa ato ang eskwela ta sa kolehiyo, bisan sa high school, elementary. Kana bitaw tanahon ka o makagraduate na bagyod ka. Di ba? Testingan man ka. Tagaan man ka examination test. Ayaw ka maka adto sa sunod nga ang sa pag-eskwela o makagraduate o nanay imo hapon makapasar po nga grado. Ako pag una mga igsoon, ngayon na pag ang pagsulay sa atong Ginoo, itistingan ta, dili mong testing sa ato ang pagkatao, taon. Itistingan ta, kung iyon sa nato pagsunod, ang lagda sa Ginoo. Iyon sa nato pagsunod ang iyang commandment sa pagigugma o pagpipalambigit sa isa. Kaya mo man ang examination niya sa ato, to do the will of God. Baton sa pagkamaahiw sa aton kinabuhi, pagbuhat o sa minaayo. Kung saan man ato paghibalo, dili mao ato ginuhatan o wala examination sa ato ang paglingon. Ngani ang mga Hiswita na ito nila examination of conscience or awareness examen. Kadlaw na. So, karong panahon na sa atong kataladman. Sa ilo alam ko, dili ko mao gina akong pamalandong. Kita gi-examine sa Ginoo unsa man atong nga pamaagi. Nakapasar ba sa Ginoo? Human ini ato ang kataladman. Maghiusa ng tatang usara ang kinahanglan. Usara gyud ang ato ang pagabuhaton, dili gyud kita nga magbulag-bulag. Panahon kani pag human ini ato ang kataladman, mahiusa kita sa ato ang kagalingon. Ang pamaagi ra gyud sa Ginoo atong buhaton. Tanawa og naay crisis, dili ta magkahiusa gani mga nason. Grabe na sila ka-advance sa ilahang technology. Grabe na ka-advance sa ilahang mga pinabuhat. Unprepared. Nga naman, dili man sila musir. Dili gusto musir o sila itabo sa ilang nasod. Para mahipawan po sa uban. Nga naman isikreto man, dili man ipanayag. Dili man isir. Napay mas dako nga katalad man mo abot ka na ito simba ko lang. Kung maugani na ato ang mga attitude, dili ta maghiusa, dili ta magsiringanay, magpaambitay sa ato ang kagalingon na unsaon na to pagtabang isiusa, unsaon na to pagtabang hiniusa, pagsumpo nini ato ang crisis, no? Labaw pa ni sa World War III. Labaw pa sa World War III. Di na ito makita itong kontra. Ang makakita ini ang ato rin yung Ginoo. Muna kita, i-examine, i-testingan kita
Giunsa nato nga maghaihusa ang ato ang mga ganang batasan, attitude nato. Diha pagsunod sa kamubuton sa Ginoo nini kinabuhi nato. Salamat kayo sa pagpaminaw. Pinaagi sa buta nga giayo sa Ginoo. Dako kayo nga pagtulunan atong nakita. Naunta dili kita magpadayon nga mga buta. Dili kita magpa as if aron ingon nga mga nakamata na, nakakita na. Remember ingon ang Ginoo, I am the light of the world. Maulaw ta nga mayon ta nga dili biya ko buta. Nakakita na yun ko. Nako'y gwapong idea. Dahil, grabe ang mo ang technology ni Ana. Nakita na ginamon sa imong buhaton. Buswag na yun. At ang Ginoo siya, I am the light of the world. Kung dili kayo kita magpa kanana ang muang pun nga kita buta, daghan kita pang wala mahibaw ang Ginoo ra gyud nakahibalo, nakasabot sa tanan. Panahon karon amuyokbo kita sa ato ang kaugalingon ug mamalandong pinagi sa pag-ampo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, langit ng Amahan. Lantawa ang amo ang mga kasing-kasing o panunahuna o mga baluhatan. Labi na sa tanan natong katawhan, mga katawhan diri sa kalibutan. Lokal man, national, international. Namuyugbo sila nga sila buta na ay dili nila kakita. Ang Ginoo ra ang makakita sa tanan. Ito giyan tanan ang ato ang kahuyang pagabuta. Para ang Ginoo motultol ka nato unsa atong buhaton ini panahon na para kita magiyan. Pagsulbad, pagkuyanap nining COVID-19. Kini ang dako nga pagtulunan nato mga katawhan sa Ginoo. Kaning tanan amo gipangayo pinaagi ni Jesucristo amo Ginoo ug pagpagaman ni Santa Maria mao ang atong journey, atong guide in journey sa atong kinabuhi. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan may ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan mo sa mangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa may kamatayan. Amen. O glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. And the Father, Son, Holy Spirit. Amen. Hangtod sa sunod nga semana sa atong pagpamalandong, ako mo aghaton ug amo ako sa aghaton pod sa pag-ampok kanunay ni aton kataladman karon.